Sa mga tao ganing mga tangay sa kuha. Uy, di man ikabalog bayad. Karon na jud sila ba? Adto kong Kapitan Bike, pangtuban ko sila. Kabalo mangutang niya, di kabalo mabayad. Ito na ko bay, ito na kong kapitan. Karoon na dito mga tangay sa kuha. Time na dito nila ba para magbayad sa kuha ba? Dako katong mga utang sa kuha niya, di kabalo bayad. Ang kapitan oh. Ginagawa mo. Kapit na rabang bayan tayo, so yan siya boyfriend ba? Palayo kayo dyan siyang balay. Naraman nilang balay dito. Magmarikis ako, bi. Okay. Hello? Ay, nagpalayo ko dito sa barangay. What? Nadungog ka diri. Madungog ako ng istorya. Pagpalayo ko diha kay madungog ka. Magkita ta? Sa oras. Sige. Copy. Bye. Kuy, nagsiday ni sikreto ng kapitana ni oh. Sa maybe, paminawan di. Ginagawa mo. Sino pala? Okay. Hala. Sinood ni? Sino makita? Kuy, sige lang kang kapitana ka. Karon ka lang. Antay ka lang dito ko, aba. Ginagawa mo. Ayo, Kap. Kap. Uy, nalagi ka, day. Dayon sa diri, day. Dali. Amang ka. Kap, tayo ka sa kuha, Kap. Kaya natayagtuan. Minsan may atuan-tuan, day. Ako ipakuyog ni mo, day. Na, di mo na pwede, day. Kapital ipakuyog sa anumbong. Sige na, Kap. Karon na po dito, Kap. Kaya importante, bidyo ni Kap. Na pwede ang kapitan niya ipaadto dito sa inyo, ha? Ikoy, kumusukot ana, day. Imong gihang niya sa kuha, day. Kaya ang kapitan, di na nagyun niya sa barangay. Di na naglakaw-lakaw. Ha? Sabot ka, day? Di ba, Kap? Ganina, wag mo ka diya sa barangay. Kitaan na ba't ikaw? Wala ka sa barangay. Da, sige. Ano ba katawag ganina? Sweet pa yung kaayo mo. Ngayon kang magkita pa dyan mo. What? Ikaw ha. Tug-anti ka sa mong bana ha. Ay, tugan, day, ha? Sige na, uy. Ay, tugan, ha? Kuyugan ti ka. Tara na. Ka na ba? Para di ka matulaan. Para wala mabulabog sa imo ha. Ay, na. Ano sa'yo may tugan-tugan day sa silingan? Kuan mo good Kap no? Kanang na ay nag Ay, tara na. Ay, napag-istorya. Tara.